itatak mo na! Yes, mga kasama, maayong hapon kanatong tanan na maayong adlaw di ay kanatong tanan. Welcome diri karon sa atong pagpanghatag og brand new radio set magkakasama sa atong mga avid listener diri magkakasama karon sa atong paglibot suroy sa tanang mga kabarangayan ning adtong syudad sa Davao. Niya ta magkakasama diri sa barangay Vicente Hizon. Ni ay banimalay magkakasama Daplin Dres Baybayon ato magkakasama naabtan nga nagpaminaw sa ato ang sibihanan pero ang radyo magkakasama as kanang kakaraan. Ilisa na tong bag-o ni. May astata skilled na ko. Tay, maayong nga adlaw. Kisa nga na to, tay. Francisco Buenafe. Si Tatay Francisco Buenafe. O sa may angga Tatay Francisco? Frank. Frank. Si Tatay Frank. Tatay Frank, kini ni ang nagtan man namo gatingog ning radyo ning Dias Gawas. O niya, mangutana ko, unsang istasyon na ning imong ginapaminaw? XDC. Di basta-basta, no? Nga no, magyod Tatay Frank, nga ganahan magyod ka sa DXDC. Dagamang radio station diri sa Altos Davao. Nga no, magyod ganahan ka sa DXDC. Malingaw man ko sa mga drama, mga patlita. Ay, Ano nga XDC per me? Mas ato pa, adlaw o gabi, ini, kadlaw, pa, nagtingog na ni mo radyo. Oo, nagtingog na, gikasalan 4 pa. Sa ato pa, minaw ka tong kabayo nga chisbusan. Oo. Permanente ko minaw. Minaw, gini ay salamat kayo, tatay. O tungod na lang, Tatay Frank. Kay avid listener ka man sa DXDC Arimen Davao, niya na ang imong nga brand new radio set atong ilisan ng imong karaang radyo niya bag-o gyud ni tatay. Dawat Tatay Frank. Niya na. Ginawad na pero ayaw sa atay kay basi di mo tingog sayang pod. Ato pa tingogon gyud kay ebidensya. Ginaw magkakasama niya ra. Tatay Frank, paminaw. Hop. Tingog gyud tayo no, nag-ebidensya. Oh, sa masulti Tatay Frank. Salamat sa XDC. Di basta salamat kaya ni mo tayo na tumana gyud tayo among saad nimo. Okay? Diri sa ato ang pagpanghatag og brand new radio set sa ato mga avid listener. Ako ni Radyo Mandudong rin Lubusbog Tatak Arimen. 621 sa radyo mo, Arimen!